Salamat sa Dios sa akong pagibalik dinhi. Pila ka adlaw ang pilabay nga wala ko dinhi. Pakigluyog, pakiguban usab sa akong pamilya. Salamat po sa makausapa sa inyong mga pagampo, pangaliya o suporta sa nagkadaiyang pamaagi. Tingali nakadungog na kita sa panultihon. There are two sides in the same coin, no? Dunay duha ka bahin sa maurang sinseo o moeda in Portuguese. Dili man nagsama, although part of the same coin, panadunay panaglahi, no? Aduna po'y panagsama. So, sa atong nadungog, sa atong mga pagbasa karon, gikan sa unang basahon ni Samuel o diha sa Ebanghelyo, adunay kalahian aduna po'y gihapon panagsama. Tingali tungod sa kalahian sa panahon sa maong nga panghitabo. Pag 1,000 year ang diferensya sa pagsulat sa basahon ni Samuel o gusab sa pagsulat sa Ebanghelyo gikan ni San Marcos. So bisan pa man sa tanaw na to sa timeline sa ilang kinabuhi. Sa kinabuhi ni David, sa panahon ni Hari Saul o sa panahon ni Jesus, samtang siya nag-actualize sa iyang mission sa kalibutan bisan sa hamubo lamang panahon. Kanindot unta sa istorya sa mao nga kalampusan ni David batok sa ilang kaaway nga mga Pilistihanon. Ang tanan nagdaig, naghimayaw, nagpasalamat sa Ginoo sa mao nga kadaugan. Apilpod gani ang hari. Apan sa dihang nakadungog siya sa mga sulti-sulti sa mga tao, diha sa ilang paglipay-lipay, linibo ang napatay ni Saul. Apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Diha na sugod ang kasuko sa hari nga si Saul. And tungod kay emotions are not necessarily evil. No? Our feelings are not necessarily evil. But when we start to entertain them, hatagan natog pagtagad, panahon, o matud pa, no? Mao'y kanunay natong atimanon, kini motubo, depende na lamang kung unsay dangatan ni ini. Kung mahinumduman, ngadtong seminarista nga niduol sa pari nga niingon, Father, mo gawas na lang ko sa seminaryo. Kay dili ko kasabot sa kanunay nga panagbangi from within me, no? Murag dunag yoy dako nga away sa maayo og sa dautan sulod kanako nga hadlok ko og kinsay magmadaugo ni ini kay murag kusgan man ang gahom sa dautan nga kinsa kay mo daog ani, no? Og niingon ang among ilang rektor, ang ilang pari nga kinsay mo daog ang kanunay nimong gipakaon, no? Ang kanunay nimong gina-entertain, no? Wala ra unta kadto. Salamat sa Ginoo, diha sa bandang katapusan namati si Saul kang Jonathan, iyang anak, tungod sa kasuod pod ni Jonathan og ni David, og iyang gipanumpa sa Ginoo nga dili niya patyon si David, no? Og happy ending kini nga unang bahin. Gidala ni Jonathan si David ngadto kang Saul, ug dito siya nagalagad na usab kang Saul, no? Samtang sa Ebanghelyo, on the other side of the same coin, mao gahapon nga realidad sa kinabuhi sa tao, kanindot sa mga buhat ni Jesus, sa iyang pag-ayo sa mga masakiton, sa iyang pagwali sa mayong balita sa katawhan. Matod pa ni San Marcos,
nangadto ang tanan nga mga may sakit, ug giayo sila ni Jesus. Hilabihan kadaghan ng mga tao tungod niini si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghan ang mga tao nga giayo ug ang tanan nga may balatian nangaayo. Bisan pa man sa kanindot sa mao nga buhat, pag-ayo sa mga masakiton, bisan pa sa lain nga mga senaryo, pagpakaon sa mga gigutom, paghingilin sa mga giyawaan, ang mga kadagkuan naglaraw sa pagpatay kaniya. Why? There is something that threatens them sa ilang tagsatagsa ka mga otoridad. Maayo pa dinhi sa Ebanghelyo karon ni San Marcos, ang mga yawa kay dinhing bahina, nagipahimangnuan sila ni Jesus nga dili manugilon kung kinsa siya. Pero not the whole story, tungod kay sangad-tungadto binakatong kagahapon sab nga Ebanghelyo, pag-ayo that lead to the destruction sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa man si Jesus nasayod nining tanan, nasayod ug nahibalo siya kung unsay dangatan ug mahitabo kaniya. Nining ingon ako kaganiha, two sides of the same coin, maurang realidad sa kinabuhi sa tao, maayo ug dili maayo, kinsa man ang magmadaugon, depende kung si kinsa ang kanunay natong giatiman, si kinsa ang kanunay natong gipakaon, no? From time to time sa atong tagsatag sa kahuna-huna, pagbati o sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi, anaa ang duha ka bahin sa pagsulay sa kinabuhi, maayo o dili maayo. Usahay gani, bisan ang maayo gamiton sa dautan, gamiton sa yawa kung dili kita mabinantayon. Busa pagampo pangalian nato sa tanang adlaw sa atong kinabuhi diha sa atong salmo responsoryo sa Dios, ibutang atong pagsalig ug dili unta kita malisang, no?